Higala may buntag kanimo. Welcome na usab nini nga atong tulamanon matag buntag ang atong daily devotional. Kini gihapon inyong ubos nga lagad si Pastor John ang magauban ug magadumala kaninyo nini mga orasa. Personally, akong ipaabot kanimo ang akong pagpasalamat. Salamat sa imong mga pag-ampo, salamat sa imong pag-share sa atong mga videos, ug salamat sa kanunay nimo nga pagpaminaw pagsubaybay sa atong tulumanon. Diin man kini nga buluhaton dili mahimong magmalampuson kung wala ang giya sa atong Ginoo. Ug salamat sa iyong pag-participate. Mahimo kang kabahin ni nga ministry pinagi sa pag-share sa atong mga videos. Ug by the way, salamat sa imong mga personal nga mga messages. Salamat sa mga nagamensahe nato privately. Salamat sa nag-share sa atong mga videos sa Messenger ug sa ilang Facebook nga account. Ug nining buntaga akong gihangyo na usab ikaw sa pag-andam sa imong kagulingon ug sa pagpamati sa mensahe sa Ginoo sa imong kinabuhi. Ang atong verse nining buntaga nasa 2 Thessalonians 5:18. In everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus for you. Magampo ta. Mahigugmaon namong Amahan, salamat kanunay sa imong walay puas nga pag-atiman kanamo. Likod ug luyos sa mong mga kapakyasan imong kaayo Ginoo. Igo gyud nga mapasalamatan namo Lord bisan sa matag adlaw nimo nga pagpukaw kanamo ug bisan sa mga ordinaryong butang sa mong kinabuhi. Salamat Ginoo nga dunay may amahan nga kasangpitan gihapon, taliwala sa mga kaluyahon ug mga kapakyasan. Mini mga oras sa Ginoo gihangyo namo sa makausa imoming kuptan sa imong paglaom. Itugot imong balang espiritu mo imudihog sa imong ubos nga lagad, mahimong panalangin Ginoo ang mga pulong karon nga mong pagasawan. Kabuta Ginoo matag usa ka kasing-kasing ug igdulungog nga nabtan nini nga tingog ug itugot Ginoo nga sa makausa mo lihok ka siyang kinabuhi. Pasaylo ami sa mga salang nabuhat sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. 5 reasons to be thankful. Malipayon ka ba sa imong pagpuyo? Siguro bag-o lang nawalang imong trabaho, naay nasakit sa imong pamilya, higala nga kinahanglan mo biya nimo, o financial nga problema sa imong kinabuhi. Pero ingon ang Bible nga dunay rason nga magakalipay gihapon ka sa imong kinabuhi. Sama nining usa ka tawo nga nabutang sa dili maayo ang iyang kahimtang. Gipalibutan og grihas ang iyahang palibot, ug sa hinay-hinay nihatag og kahapdos ang guna sa kadina nga nagabalibod sa iyang kamot ug sa iyang tiil. Wala siya mga higala nining mga tungura nga nagadasig niya. Layo sa iyang pamilya, naa ang kagutom, giakusahan sa sala nga wala niya buhata o ginalutos sa walay kaluoy. Pero wala sukad migawas sa iyang mga bakba ang pagreklamo ug pagkwestiyon sa plano sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Ug gani makita pa nimo niya ang kalipay o pagkamapasalamaton sa Ginoo. Siya mao si Apostol Paul, ug siya ang nagsulat sa atong verse nga nag-ingon kaganiha. In everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus for you. Si Apostol Paul ang isa sa mga perfect nga example nga nagkat-on sa pagkamapasalamaton sa tanang butang bisan taliwala sa mga kalistanan. Gani sa dihang naa siya sa prisuhan sa Roma, nasulat niya sa Efeso, ang Ephesians 5:19-20, speaking to one another in psalms and hymns and spiritual songs, singing and making melody in your heart to the Lord, giving thanks always for all things to God the Father in the name of our Lord Jesus Christ. Atong nakita nga nahimo kining kinaiya ni Apostol Paul ang pagbaton ug kinaiya sa pagkamapasalamaton sa tanang butang o tanang higayon. Kini nga kinaiya ang isa sa mga dakong ilhanan nga makita dapat sa matag usa ka anak sa Dios, tungod kay nagpadayag kini sa paglihok sa Ginoo sa matag usa ka tinuod niya nga anak. Ang Dios nga nihatag ni Apostol Paul niini mauusab ang Dios nga naa nimo karon. Busa dili imposible nga maangkon pud nimo ni nga klase sa kinaiya. Sa time ni Christ, ang leprosy usa ka seryoso gikahadlukan nga sakit. Gani kung ma-diagnose ka niini nga sakit, ginapapahawa na ka sa imong panimalay o ginapasagda na lang ka diha sa gawas. Usa kini ka kinabuhi nga miserable.
One time adunay napulo ka tawo nga dunay leprosy nga miduol sa atong Ginoo ug nangayo og tabang. Ug tanan sila giayo sa Ginoo ug gibalik ang ilang maayo nga panglawas. Pero usa lang ka buok ang nibalik ug nagpasalamat sa atong Ginoo ug ang 9 ka buok nilakaw nga dili mapasalamaton. Susama usab kini sa atong henerasyon karon. Daghan sa mga kabataan ang dili na mapasalamaton sa mga pagpaningkamot sa ilang ginikanan. Ang uban dili mapasalamaton sa ilang trabaho. Ang uban dili mapasalamaton sa ilang pamilya tungod siguro kay ordinaryo lang. Ug nasayod ko nga aduna pay mga butang nga wala pa nimo napasalamatan siguro sa Ginoo sa imong kinabuhi. Tungod kay lahi ang imong mga gusto mahitabo. Busa tuguti ko nini mga orasa nga pahinumduman ka sa mga butang nga angayan nimong pasalamatan diha sa Ginoo. Number 1. Pasalamati ang Ginoo sa mga material blessings diha nimo. Pila ka tuig ko nagpuyo sa city ug nakamit ko og mga tawo nga medyo nga arangan pod ang kahimtang silang kinabuhi. Pero ang uban nila dili mapasalamaton kung unsa ang naa sa ilang kinabuhi. Tungod kay naa sila kasina, kasuya sa ilang kauban sa nga mga negosyante pod ug naa sila mga goal nga gusto unta nilang maabot pero wala pa gitugot sa panahon. Dato sila materially pero bakante ang ilang kasing-kasing. Sa pikas bahin, makarelate pod ko sa kinabuhi sa bukid. Last few months dito mi nag-spend sa amo ang kinabuhi during sa lockdown dito sa bukid. Nakita nako ang mga tao nga nagpuyo sa pinakasimple ug ordinaryo lang nga kahimtang. Pero mapasalamaton sila kung unsa ang naa nila. Tungod kay makita nimo kini sa ilang panagway nga malipayon ug malinaw ng ilang pagkatulog ug dunay kumpiyansa sila silang kinabuhi. Ang tinuod nga dato nga tao, ang tao nga naay kinaiya sa pagkamapasalamaton. Tungod kay mauni mohatag niya sa tinuod nga kalipay o paghatag og tinuod nga bili sa mga butang. Number 2. Pasalamati ang Ginoo sa mga tao nga gihatag niya sa imong kinabuhi. Dali kayo ang pagreklamo sa mga tao sa imong kinabuhi. Wala nakaganahi sa imong bana o asawa tungod siguro sa iyang mga kapakyasan. Wala nakaganahi sa imong anak kay nagahatag lang nini o problema nimo. O wala nakaganahi si mong kauban sa trabaho tungod kay dili mo magkasinabot sa ubang aspeto sa kinaiya. Pero wala siguro ka nasayod nga dunay dakong papel ang matag usa ka tawo si mong kinabuhi. Tungod kay sila ang gamiton sa Ginoo sa pag-remind nimo og pagtudlo sa klase nga kinaiya nga angayan nimong i-improve. Sa Bible, ang Corinthian Church ang isa sa mga churches nga nakahatag og problema og labad sa ulo ni Apostol Paul regarding sa mga kinaiya. Pero mabasa nimo sa una niyang letter nini nga church sa 1 Corinthians 1:4 ingon ni Paul, I always thank God for you. Higala igsuon, usahay makita lang nimo ang tinuod nga bili sa usa ka tawo sa imong kinabuhi sa dihang kuhaon na kini sa Ginoo gikan nimo. Busa pasalamati sila samtang makafeel pa sila niini gikan nimo. Number 3. Pasalamati ang Ginoo sa mga pagsulay o kalisod sa imong kinabuhi. Daghan sa mga kinaiya nimo karon nga dili nimo makatunan kung dili patungod sa mga kalisdanan. Ang tinuod, kasagaran sa mga maayo nimo nga mga kinaiya nakatunan nimo sa mga dagko nimo nga mga giagian sa kinabuhi. O kung dili patungod ato nga mga pagsulay, posible dili ingon ana ang imong naabot karon ug nagpabilin gihapon kang immature sa imong kinaiya ug sa mga paghimo nimo og desisyon sa kinabuhi. Mao ni point ni James sa giingon niya sa James chapter 1 verse 2. Consider it a great joy, my brothers, whenever you experience various trials, knowing that the testing of your faith produces endurance. Number 4. Pasalamati ang Ginoo sa kinabuhing dayon nga naa kang Kristo Jesus. Wala na ilain pang pinakadako nga gasa nga gihatag sa Ginoo nimo, ang kinabuhing dayon nga naa lang kang Kristo Jesus. Ang pinakadako nga gugma nga gihatag sa Dios diha nimo, sa dihang gihatag sa Dios Amahan ang iyang bugtong anak nga si Jesus para mamatay sa krus sa pagbayad sa tanan nimong mga sala. Nga likod sa imong pagkamakasasala ug pagkahalayo sa Dios, adunay Dios nga nahigugma nimo ug nagtinguha nga mabalik kadiha
sa iyahang kasing-kasing. Ug kana nga proseso na kinahanglan sa paghatag niya sa iyang bugtong anak nga mao si Jesus. Busa kung nadawat na nimo ang Ginoo sa imong kinabuhi, mao nay pinakadako nga gasa nga naa nimo karon, nga bisan pag wala nimo ang tanang butang sa kalibutan, pero naa nagpuyo sa imong kasing-kasing ang mismo nagbuhat sa tanang butang sa kalibutan ug manluluwas sa imong kalag. Number 5. Pasalamati kanunay ang pag-uban sa Ginoo nimo hangtod karon. Ang pagdawat sa Ginoo dili usa ka katapusan, kundili maoy sinugdanan sa imong tinuod nga kinabuhi. Tinguha niya nga ubanan ka sa tanan nimong maabtan para giyahan ka sa saktong direksyon sa kinabuhi. Kay ang tinuod, wala gyud kay mahimo kung wala siya. Bisan ang pagtangtang nimo sa imong liston sa sapatos kusog na nga gikan sa Dios. Ug bisan ang mga paghungit nimo sa kutsara nimo sa imong baba kusog na nga gikan sa Dios. Ang tinuod, usa lang kasipyat sa proteksyon sa Ginoo diha nimo, posibleng katapusan na sa imong kinabuhi. Mao ni giingon ni Apostol Paul nga tungod lang tanan sa grasya sa Ginoo nga nagpabilin pa siyang buhi. Pero dili kinahanglan ipakita ni sa Ginoo ang pagprotekta niya nimo matag adlaw o pag-uban niya nimo. Tungod kay gusto niya nga ikaw mismo ang makarealize niini sa imong kinabuhi. Higala, igsuon, kung naa nang Ginoo karon sa imong kinabuhi, walay rason nga makulangan pa ka. Siya nagsaad nga ihatag niya ang tanan nimong gikinahanglan. Ug kung nahatag mismo sa Dios ang bugtong niyang anak dito sa cross para nimo, unsa na lang ang mga butang nga ginahanglan nimo sa matag adlaw. Gani, sukad wala kaniya pagakulangi, bisan og daghan kag mga pagkulang diha niya. Ang paghatag sa Ginoo sa imong mga gipangayo dili para mutaas ang tan-aw nimo sa imong kaugalingon, kundili para magkat-on ka sa pagpasalamat niya. Ug the more ka mapasalamaton niya sa tanang butang, the more kaniya dugangan. Uspon ko, ang tinuod nga kadato sa usa ka tawo naa sa iyang kinaiya sa pagka mapasalamaton sa tanang butang. Ug kini nga kinaiya mao imuhatag kaniya sa tinuod nga malinawon ug malipayon nga pagpuyo. Ang Ginoo magapanalangin kanimo.